Paaboton karon sa Commission on Elections kung COMELEC-XI ang resulta kung makapasa na og memorandum sa Supreme Court ang mga nagpetisyon sa balaod nga nagsuspende sa Barangay og Sangguniang Kabataan kung SK election sa Disyembre 2022. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang Attorney Gay Innumerables ang Assistant Regional Director og tigpamaba sa COMELEC-XI, gibutyag niini nga ilahang gihunong ang ilang pagpangandam sa eleksyon subay sa mando sa COMELEC Central Office. Matod ni Innumerables, paaboton na lamang ang 15 ka adlaw nga gihatag sa Supreme Court sa mga nagpetisyon apan kung tan-awon ang sitwasyon daw lisod na nga makapahigayon og eleksyon karong tuiga tungod sa mubo nga panahon. Pagawa sa law to spend the BSKE karong December, lista po na mo among preparation. And then here comes the ni Makalintal. So nagbalik na po din sa preparations pero dili na gyud makaya sa oras. Kahinumduman nga gilagdaan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Republic Act 11935 sa pagsuspinde sa barangay ug SK elections. Sa pagkakaroon wala pa usay direktiba sa pag-resume sa voter registration matod sa COMELEC official. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years sa RadyoMaN Kirby Manzon. Tatak RMN.